Naniod to me, tapos na ay nagsuri sa isda. Nya kay ipautang man. So, mangutang taani sa pagsweldo na bayaran. Kaganiha diri magudsiyaw niya. Nain ko nga wala ko'y kwarta. Nya karon ipautang niya. So, isa lang ka kilo ako Isda sa bato na siya. Oo. Unsa man siya nga isda kani? Ilisi lang na sa ingani oh. Kanang gagmay kani. Isa ka kilo. Pila ang isa ka kilo? 340. 340 ang isa ka Kani kilo. tambok ko. Oh, sige kana. Bukid. Oh, kana. Isa ka kilo basig sobra na Di sobra na. Uy, pagsweldo na ha. Saray mo ha. Ay sarag ahak nga. Wa na tay kuan. Dutch ani. Suki po sa nina ako sa isda na isa ka kilo malagi na kapin. Di ba man? Ayaw lang, kuha lang na Isa na lang. Oh, isa lang. Paano ka sobra? Pasubraan pag yun, agay. Kanay pasubra. So, 340. Na sige, salamat kay ha. Thank you. Basta ayaw kalimti. Utang gini. Tara guys. Salamat so much. Diri na siya kaganiha unya kay nagyo lagi ko nga ako'y kwarta niya dibalik siya kay kani biyasan nga isda kay di biyasan ni ingon jud nga pareha sa tamban nga dali ra mahalin kay barato ra nya mahal-mahalon ba yan nga isda kay isda ni siya sa bato. Nya karon Mother Earth, I have ulam for you. Parisi kani sa pako. Dani nato ni ibutang basit imo ni makalimtan makaon sa iring goodbye. Ha? Isulod sa rep. Isulod sa natin sa rep ang isda ni Mother Earth. Ang dito sa balay, anak pa man sa isudan dito sa balay. Kaya nagpalit ko isda kagabi kuan yung isda kanang unsa to nga isda budloy dako gyapon siya mata nga isda. Barilis ba nate? Kanang murag na ay yelo sa tunga. Matambaka. Na-upload na to, te? Sila, ha? I-check din to dato kung na-upload na ba. Hutda ka ng kanon kay ako'y ginuog ko lagi tanawa. Kinsay gusto sa baon? Ako! Oh, naglinya na sila kay mangayo sa baon. Kinsa may una? Saksak. Wala man na naayo ang inyong linya. Ikaw mo'y last, Migi. Ikaw mo'y last. Dayon, sunod ka. Oh, de. Tanaw na to, kinsay. Oh, sige, linya. Unsay pangalan? Saksak. Apelido? Abaw. Nanayati na, naabaw na siya. Abaw, dito na. Wa na gini ang apeliduhan ninyo lagi ba? Oh, diara, baon. Mami. Oh, kiss ni Mami. Asa kaliwat? Mami. Hingka budog kunya karon. Asa kaliwat? Ha? Budog. Luloy kisig mata, no? Di kaliwat na ako kay Luloy magkagmata ako kay dako bugog mata. Ha? Sige na. Dito lakaw. Sunod. Unsay pangalan? Mimi. Unsay apelyido? Pabilian. Asa nagliwat? Mami. Puro na lang mo, Mami. Oh, kaya nagliwat ka 5 mil. Sunod, kisay pangan? Amay. Ay, amay ba day imong pangan nga tinuod? Tinuod. Oo, sa Maricho. Aw, Maricho. Unsay apelyido? Abaw. Naabaw na hinuon ni kulirog lagi. Nawa na si Budog. Giunsa man ni Budog. Pila edad? 7. 7. Asa nagliwat? Asa nagliwat? Mami. Pagtarong. Asa nagliwat? Mami. Sige. Dito. Sunod. Unsay pangan? Wala sa Ben. Ha? Wala man gud nimo na tagai ate. Gihataga na. Wala man. Ha? Wala. Aso wala. Unsay pangalan? Maria Isabel. Maria Isabel, apelyido? Abaw.
Babaw. Babaw. Asa ka man nagliwat? Ni Mami. Agay. Daghan lagi kay mo, Mami. Usawa man ni Joy. Unsa maging hustisya na na? Pila edad? Si Ben. Oh, 7. Wala ka na. Ang kamay, wapay tagaan. Wapay hatag. Apa ni Mamay? Wala. Ha? Ay, ladua. Asa iladuha gihatagan na maguna sila. Ay, nakamot. Oh. Nagiatad wala diha. Ang sunod, kinsa man ning sunod? Si Habibi? Habi. Kasi pangalan dani? Leng-leng. Asa Lingling? Nalingling na noon. Ano si pangalan? Koreana. Koreana din patinod pangalan dani ma? Ay, Richland. Apelido. Pangalan mo lang? Abar. Unsa ko rin pangalan nimo? Ingo si Madam Joy oh. Richland ka na ah. Oh, Richland. Oh, Richlin kini siya. Pangalan? Richlin nga abar. Pila edad? 10. Oh, 10 na ka na. Gawa na sila. Asa ka nagliwat lagi? Mama. Ha? Mama. Ana mama maguro siya nagliwat. Unsa ka man sak? Asa siya nagliwat sak? Mama. Ah, mama. Amay. Ali dani may. Naay 20. O itag 5 na ninyo ha. Hatagi si Koreana sa 5. Hatagi si ako sa 5. Hatagi si Miggy sa 5. Imo ang 5. Oh, okay na? Oh. Oh. Salamat, Mare. Oh, salamat kayo. Pila yung baon dahil kagani ha? Pujibar. Ha? Pujibar. Pujibar yung baon kagani ha? Kamu tanan ay Pujibar? Ang imo mi unsa yung baon din na? Pujibar. Pujibar la. Wa kay Pujibar. Oh, naising ko na lakaw na mo. Ikaw. Salamat, Oh, salamat. Hindi na ilang kuan niya. 5 sila. Upat. Kaya na magyatagan naman ako si Mimi ug si Kuan. Saksak. Mag-snack me og saging. Kay naay saging nga gidala si Lilin, tapos naay ginamos amo ning tabangan karon. Kay merienda time. Naada ni si Lilin ang Buhay Bukid, si Iba Vlog, naada ni si Mercy Channel, si Ging Vlog, naada ni si Papa Jose, naada ni si Joy Vlog, si Mother Earth, si Madam Celia, ali na Madam, kay kaon na ta sa saging nga makahamis sa aping. Saging matalabing. Papa. Para sa akin, masalati nga napaiya. Oh, asa ka? Napaiya to Unya. lang panundag saging. Unya. Ay, walay labi. Og dili madayon ang kasal, okay ra? Mga unang tagsaging ani. Pag di madayon ang kasal, dito to sa balay ugma, bangon tong manok kag dito chap. Mag-adobo rin dito. Ha? Oh, timan bitaw. Timan ilin. Nga mukbangon ko no. Pagkaunon, balay sa saging. Lahi ra pa si Madam Jojo nga ampo kay katinuod ra ba? Hindi, kita ko mo may pamampo kang madayon ang kasal dito para makarampat og ma. Haya kayo kana. Ay na mo. Titingan Ang ginamos gibutangan sa mantika. Saging. Konti lang ang ginamos namin. Pero ang saging marami. Kana. Sige. Ay pa butang diha. Ako man eh. Kaya pala mo na. Kana. Na ba hinugdanin? Nami sa dami. Wala sila ko ato. Lagi mo gari mag. Hoy madam, dili ali na. Ay, tay. Tawsi. Ala ali na maring. Ikaw man mo inom mo ra? Inog. Kapi. Ama kapi namin. Akong kapi ako na Ikaw man ang kapi. Uhaw ba kayo? Wala na na. Wani? Pag ini tubig lang. Nahitiro. Maham ta saging. Lo. Piskat lagi na badjing. Bukod na yung sa basto. Gamot kay Piskat gina agingon-ingon na siya dili piskat aron dili na man. Dili man katul-katul. Apa mo lang biskat og sambaw na sambaw? Ingon na siya dili piskat aron dili naman ako. Nga. Og maktakdan gani me. Ikaw gid man akong kanon gid lagi. Agbot ano nimo sakit yung takot tinga. Dugo man sad na. Og kadugo ta taktay ka eh. Uban pagid mo eh. Ma saging. Dapat di ka mag-anha din he. Lisod pod eh nga. Uban mo eh. Mga tag saging. Saging kapnis sa aping. Ay lagi. Saging. Nahuman nami og kaon sa saging, paingon mi karon sa ubos ni Eva og nilang langkay. Kuhaon namo ang buki kay ugma na ang kasal.
So ana sila. Ya hangin-hangin na ba diri sa amo nagwansad ka ganiha mao nang hinay-hinay lang ta. Aguli pa dai sa balay dito? Karon aguli pa ta dito? Di na. Aguli pa ta? Diretso na gani. Sige na kay basig wa na sa dito ang tag-iya. Nag-chat na makasay mo ang tag-iya. Nga paatoan na dito. Sige, ato na ta sa ubos. Laay supporter po namo diri sa Balingwan, sila ni Madam. Hi Madam. Gatanaw gyapon mo sa among vlog pang bukid. Ala. Ala salamat. Mga pilar na lang miss dito sa auto. Lagi. Madaan sa papa. Sila pa Maria sa bukid. Kay busy pa ko dani kay kaslon man ni ugma. Salamat kay sa pagtanaw sa among vlog ha Madam. Nag-ato mi to kay kami sa bukid nga among order. Salamat. Tapos ang mga taga Petron po diri gatanawan po sa among vlog. Kuhaon na namo karon ang iyahang buki. Di ara kaslo naman siya ugma. Gikan sad ko dito sa Palawan, ako nang gikuha ang gipadala ni Mami Vic. Daghan kayong salamat Mami Vic. And mangita na lang siguro ko sa magpanday dito. Kay naay giingon nga panday kato na lang sad siguro siya kay sila ni Kukoy ug ni Papa dugay pa to sila dito mahuman. Maunang karon akong gikuha na ang imuhang gipadala Mami Vic. Daghan kayong salamat sa imuhang mga blessing Mami Vic, sa lahat-lahat na mga blessing mo sa akin. Thank you so much Mami Vic from Canada. Ingat kayo dyan ni Iliana at saka ni Victoria. Karon kuhaon na mo ang buki nga among gipa himo diri. Abi ni mo na ay patay. Dili kuya, buki amo kuhaon dani buki. Oh, dili patay. Pero kamo kalipay sad mo nga nay patay no. Okay para na ay kita. Mao gani. Mao ni. Apo ay kanay patay para matay para Tingnan bitaw na sila. Oh, normal naman na Kay mo binailahang kuan income. Ya. Di na ka manilala nga. Ha, kani kaslon ugma. Gwapa. Oh, buki. Napahimo mi. Dili patay. Buki. Guys, yara na humana jud. Pwede mo tan-awon dam. Sige tan-awon. Iba pagpili na ni asa imo. La, bangga kaayo. Hala oy, virgin. Nindot kayo. Ala, nindot kayo. Tubig. Asarep, isulod di sa sarep. La, asa may muha ni iba. Kani ka ma-reveal na lang ni. Kana kang jing-jing. La, sosyalan. Oh. Virgin. Sige. Ala, nindot kayo guys. Human na jud ang kuan. Aw naa na jud buki si Madam Iba. Dayon na jud yang kasal ugma. Wala, thank you so much Madam. Sige, salamat kayo Madam. Unya. Ada, hindi kayo siya no. Katawa si Kuya. Guys, kung mapahimo mo kuan, buki, diri lang sa kang Madam. Sayon ra ni siya tultulon kay atbang ra siya sa Bogs and Rose diri sa Balingwan, Misamis Oriental. Daw murag sila ra sad ang naay flower shop diri sa Balingwan. Yes. Pwede ra sad mahangyo-hangyo. Gani karon gihatagan mig discount ni Madam. So kung kinsa tong dol-dol nga diri sa Balingwan, Misamis Oriental nga magpahimog buke or kung sa pay orderon para sa kwandam no, buwak sa patay no. Naapod sad sila diri. Oh. Yes, naa diri sila ni Madam. Ito Madam, salamat ha. Salamat kaayo. Yes, congratulations kuno iba, congratulations.
Ako igagaw nga si Kuan Jingjing, Buriding, akong giapilan sa Buki. Nya naglabay man sila ni karon, amo nang ihatag. Mo na yaha, mo ni yaha. Oh. Mo ni yaha. Oh, sige. Awiri. Si atong ihatag ni Lani. Kay si Buriding, ano si Buriding sa Kuan tagbukbok. Deng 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 deng. Deng deng deng. Pwede pa kuno madayon ang kasal. Dayon man, ugma. Ada yun dyan sa oras. Wala pa yung schedule. Oh, mao na diha. Ano, wala pa schedule. Di ara, Si akan. Mayor na magkasal sa inyo. Si Ay, Mayor Taray. Ah, si Mayor Taray. Oh, nagkuan Ang magkasal sa ilaha, napuspon ang katong sa Kinugitan. Ang magkasal sa ilaha, si Mayor Taray sa Talisayan, Misamis, Oriental. So, di ara, Wala pa yung oras. oh, di ara ang buki ni Buriding. Oh, na imong buki jing. Magkasal ka ito, no? Kasi mga sa otra, doon sa kasado. Nabuwag naman gani. Ay, nagbuwag, pwede mo. Ah, nagbuwag sila. Nagbuwag mo? Naman siya. Wala ni. Matay to. Nalungo sa sabaw. Oh, nalumos sa Kunin ko ano? Oh, sada kay guys, ako na ni. Igna si Buriding nga. Kanang congratulations, madam. Igna si Buriding nga, congratulations. Tapos, managbo ko ugma. Ato Ay, na madam. siya man ka. Apatuon ko? Ato man ka. Invited ko? Lisa sada. Wala, invited ako guys. So, ugma pohon. I-try lang nako kung unsa ni ugma pohon kay kinahanglan nga mo ato sa ta kay bajinan ba ya, di ba? Bajinan onya. Lagi na daga. Kay naam sa dani. Oo, mas Ya. Pero mas murag bungga ang dito sa kang Buriding. mas bongga inyo kada ka buok. Pasakal sa istorya lagi ko pa. Duha ka buok lechon? Ala. Uy karon, wa lagi ka nagsabang ag lechon di ay. Dili ka na tay, para dili na tay. Ay po. Ang ito din mo duha, ina duha. Saray. Sa kalapa. Ah, naglechon sila dito. Ah, sige, igna ha nga mag-vlog yan po dito ha. Dili naman ang lilin daw na mausin ang ato siguro sila. Oh. Yun sa ate, hapit ko si Kwan, si ate Mayamia og si Kwan. Oh, lagi ako Osing og si Kwan. Oh, Ate Mercy, oh. Panan sila dito. Sila Lilin. Basta kami Paano tayo. kung sa oras daw ko na makaadto gid sila. Oh. Ala, unsa kung kintahay og hapon. Basta mag-adto gid mo kada saan na mo. Basta kay ato gigad. Dili gid na mo to ison. Bitaw guys, ug mapuhon abangan na lang ninyo kay managbo jud ko ugma sa kasal. Nya di ara isa ka buki, nya ang buki ni Maribel. Naka na po. Ay ka na hatag na sa ka Maribel. Oh, kaano ko 200 o 500 ako sa imo ugma. Ah, oh, sige sige. Wala man kay kamalibin man pasigat sa dili sa. Uy, nindot ba ya sa ka Maribel isa? Puti lang ka lang. Nindot ba ya ang isa oh? Kani ang isa. Na, ang isa oh. Wala ka maribin. Mo na iya. Oh. Wala gyud hilos dagiti. Ha? Unsa ito naman na? Sa hilos na nakahalas kaya hilos. May pa chada paninan. Chada pa ni Isa pa nagna-aroso. Sige lang. Kay isa bitaw na ah. Kay isa na bitaw na. Sige na kay man. Bitaw guys, abangan ninyo ugma ang kasal ni Iba ug sa akong igagaw nga igsuon nila ni nga si Buriding. Ako. Ugma puhon. Ikaw na bahala ka na ha. Down ka ba down? Down ma. Pa, gaon na ba yan ba? Ay, pagkada ba? Go. Isan buki ba buki? Dito na ka. Sabi magkasal na. Yan mo na. Basta nakadawat ka na kami sa imo ha. Apam daw, apam. Ikaw ang dapat nakadawat. Nahuman na ang chika, paingon mi karon sa merkado kay si Iba magpalit sa isda kay di bali ang iyahang hikay ugma kay na postpone man to ang free nga food tapos free nga reception. Ang iyahang pagabuhaton magpalit na lang siya og isda tapos naay manok nga giihaw niya dito sa bukid. Oh, usaha lang. Ito na. 4 ka kilo, madam. 4 kilo. Yes, madam. Pare hangyo. Yes, madam. Wala na, madam. Tapos, magpalit po sa dayon sa kuan. Kinaang Uwi dahan kani uwi. sibuyas, bombay, daw ahos, dayon, atsal. Dayon, loya. Naana dito. Palit na ko kuan ahos, bumbay ang asa lang wala. Atsal, wala. Ang mantika. Wala pa og asin, wala. Sige.
Oh. Oh. Kabitihon gani na siya. Kaya pa, lakas kayo. Makapito na. Next, madam. Usay paliton, madam. Atsal, makakasin dito na okay. Atsal. Ato lang asin dito. Kuan ka buok 5. Tiyan ang dili kayo kuan. Ay, upa na magamikon. Ha? Kani on. Ani ra di. Kuan, ahos, luya. Nana dito ay luya wala pa. Ika na nay luya. Gamay te. Kana. Sakto din na siya. Yan din. Okay, nahulog. Kuan. Unsa? Bukat ay dala. Bukat mo dala. O kani imo pa ito ni bukat. Andi na di, andi na bandi kani ako di. Kadugay mga ligsan ta na ni ba. Pangas na ta chen. Ha? Pangas na ta. Ano sa man? Ugma. Oh. Ala, abina ni Tintin na, Tintin ba na, si Tintin ba jud na. Gahe gini ha. Basta bisdak gahe. Chin, ali Chin, kaon ta Chin. Kuan madam kani. Ako ra gana ba na. Duha ka kuan ani. Ha? Oh. Tagabalik pa sa saya ko. Nagilugitan ulo ni Neon kuan mga pasbay. Dili mo kaon. Oh. Patay mo kuan. Perminti man ni ko Oh, di adan ni ang chicharon bulaklak kani gamay na lang. Dayon kani gamay na lang sad. Kani ang mga madam duha ka sir. Sorry tayo. Ka sir. Oh. Kana madam. Oh. Mag-rice mo. Oh. Chin, kaon pa Chin ha. Ako lang yan, timan kami kay si murag si Hani. 35. Ako, sir. Na nakakaon na gid mi nag-abri si madam. Hi guys! Ina, istorya sa ko Balik na mo diri sa ngalan diri nga store. Wala man. Hi ngalan store. Chicharon bulaklak store. Oh. 35 pero 100 na. 35 lang. Dara amo sa ka-order. Kana siya dam amo adam. Usa lang ito. Oh, yo sarap tanan dam. Sinilian magaling ko kuan. Sanay mo viewers. Tulo ako. Fair pinang isa ka bulaklak. Ang isa ka bulaklak. More blessings to come and to abundant Tuyo raman tiyo abundant suka. blessings to you. Oh, kana sige. Terets, wala na may terets. Una na mo. Ay, sa ko sabi yun. Murag kusog kay kuan dito ka. Uy, wala pa yung ulan dito. Ha? Nagulan ba dahil dito? Wala nang mana. Kumana ganihara. Sa sili ba sili. Vlog na kanina na ba yan? Ano pagkaulaw? Uy, ano pagkaulaw? Hindi mo na mga gwapa. Uy, tsaka na. Sige na lang na. Thank you. Sige na, Chip. Video mo na mukaon. Ito na sila ka. Namin sa sunod. Salamat. Madam, lagi ko ba kayo lisod kayo kaya nagpuan kaput-kaput kasi mong puan. Magaon tanan, magaon ta. Mga unta guys. Ano? Pero ba siya ito? Way halang nagibang. Sili na, di siya nagharap. Dakpan o ba? Counter guys, tanan. Oras ba? Nagka? Ano lang 2 hours? 4:20. Salamat. Nag-isda kasi
Kaon iro. Ano, iro, tulog. Kotoro sila. Lusog, panihapon. Guys, nahuman na jud mi kaon diri sa Chicharon, Bulaklak. Diri kang madam. Ay, salamat kayo. Yes, naapay daghan giluto nga Chicharon, Bulaklak. Yes, sabi lang mo pa ta, abot alas 9. Yes, taman alas 9. Kung ganahan mo magkaon diri, ari lang mo diri. At Mang Rasya sa terminal diri sa Balingwan, Misamis, Oriental. Dili kabalakan kay naapod sad sila rice cooker dani. Ay rice di ay, dili rice cooker. Yan na ay biho, na ay lumpia. Yes. Unya karon paingon nami sa Bukid. Diarang among dala dani, daghan kaayo mi gikompra kay dato mi karon. Ay si Ibar adi ang dato. Datos gulam. Si Ibar ang dato. Kapriso kita ni Human kasal. So karon adto nami, Madam, salamat kay ha. Salamat kay Madam. Yes, thank you so much. Salamat. Yes, congratulations. Unta successful ang tanan. Yes. Lagi ko wala pa ba yung oras ba yan? Nakansil pa ba yung oras kahapon alas 10 karon wala pa yung oras. Lagi madayon na karon. Kaya ato lang ko libriman karon. Uy, Madam, ari nami salamat. Abi ginuko ang kilo. How are you, Maring? I miss you so much. You're so very sexy. Huy! Ato si Mikapi Barog si Iba Ugma. Ay na binami Asa ko mo pa na. make up aganto po ko sa ila? Unsa may maayo iba kung kaon ka na ko dinhi? Ha? Uy, sexy kay si Maring Inday. You're so very sexy. Akong kingol magkita na. Uy, siya mag-make up sa imo. Ha? Desisyon din diha o dayon ba? Kasi may bayad wa ko kwarta. Ano di detag pa ka make up ug bayad. Oh, di ba? Hoy. Aha, Ay lakitan man ni lakitan man ni ayo. Oo. tulog dai. Lakinan ha? Ama na sila mga tulog. Dito sa bukid. Lisod po dala sila mga tulog mama. Hoy, anaon ta ka? Nanugbong naman na sila nubo. Gikan man sila sa ubo. Nagpalit mi sa isda. Alang isda, asang isda. Pasig kauno na sa iro. Hoy, kaon ka na ko dinhi. Hoy, pagtarong Maring. Lagi. Unsa day oras kuno iba ang sakit? Magchat ako sa imo. Wala pa man nagchat nagsikuan sila. Wala pa lagi nagchat sila. Uy, ginukuha basig. Umao gani no gapaabot sa nga itanag. Tanaw sa dalang nagchat. Ah, sige, basta mao na to ha. Wala ka po na-cancel. Uy, na-cancel. Lagi Kailan gabi. kaya, ha? Kanuya mong kuan karon panahon lagi amo Oh, na-cancel ang kaon, na-cancel ang binyo, na-cancel ang reception, na-cancel ang adlaw, oras, ambot unsa, wa ko kasabot danin kasal. Di free man guni ilang kasal. Unya kay Nya nanaon na di ay. Kay Freeman. naambot ka dani nila. Basta ikaw na bahala Maring ha sa make-up ha. Ugma naman ka ang kasal niya. Ugma na gali ang kasal na cancel gani kanina sa paghamo na cancel na unya na pud babalaan na pud unsay oras ugma cancel ang kuan oras pero ang kuan daw kuno sure na pero amot. Uy, dili naman judge kay gi-transfer naman ko sila sa year sa Talisayan. Oh. Talisayan na po ng kasal. Si Mayor babalaan na lang ugma. Ambot ka ha. Dito minawa sa papel kay Uy, basta ikaw ha. Anaon ka na ko Maring ha. Ha? Sexy kay ka. Na baong kaligo guys. Maring Inday. Tanawan pa Tara na, ato na ta. Kay dali pasago kay editon pa nina ko kay upload. Ha Maring ha. Pagtaron diha basi mag-iyon ka nga ay gipag-jama diha kay katog pa ko. Unsa man orasa di ay Ginoo ko? Basta magkuan ra ko kung unsa oras ha. Hawa day adi kay napilili na ko yan. O, sige. Ari na mi Maring. Uy Maring. Maring. Ari na mi. Yaya, yuya. Ari na mi. Uy ayuhan na ang kuan buki lang. Yun sa man nimo. Uy imo naman nagi wini-wini dana ba? usab dali ka na higda to pagbutang sa babae ganin nang higda. Sige, sige. Diretso nami sa bukid guys. Ug maglahos ko karon dito sa ilahan ni Eva. Giuna mo. Sige, go. Diya nami sa bukid. Ang isda, ikuan na day na ang isda. I-ref na day na dito. Lang. Ta, ato sa ning ikuan ta. Diya nami sa bukid. Kaning buki, ipapili daw si Maribel Dani. Kana, ikuan na, imong muta o nang gawas ang muta. Sama na oy.
Gipang meat naman hindi. Tapos nagpalit si iba sa isda. Mao ni iyang preparasyon ugma. Dayon nagpalit pud sad siya sa asin, oil para sa iskabitchi. Iskabitchihon na ni ang isda daw ugma ingon siya daw naay humbaon kani humbaon. Ambot nga pila na ka kilo. Unya magihaw pasad kag manok ugma. Kaya ang iha mga bisita dili man mukaon og kuan. Baboy pero naay humba. Ambot lang og unsa nakatinuod. Lahi dili manok mo na ilaha. Manok ilaha. Manok daw iskabitse. Ang mga kuan, ang mga Ang mukaon og baboy naay humbaon. ang mukaon sa manok, ang mukaon ko sila, sila mukaon kay kuan man og na isda na ko isda. Oh, okay. Salamat kayo sa Naingani ni siya kay postpone man ang kuan pre-foods tapos ninyo. mao nang naingani ni siya ang yang kasal kay nagpakasal lagi sila kay para libre niya na out of coverage man ang kuan food og katong binyo na naingani ni siya kay wa man siya ka-prepare nga magpakasal siya. Nya karon daghan kaayong salamat sa inyong tanan kay ana amo nga nagsuporta sa amo. Puhon-puhon mahibaw-an na jud ninyo og unsa ni tanan ang among vlog kay kani isip trabaho naman sa diapon ni murag tupad ba. Nga sweldo na po dayon. Nagpasalamat mo sa imo ati nga naapod ka nag-an support sa amo bisag wala diha nagpautang pud ka alam mo ko preso nga taon ti. Unsa pa utang? Nagkinahanglan on makuan pud mi matabangan pud mi nimo kay Nagpautang balay ko. Kwarta nagpautang ko kwarta. ako ganito ibalik ako tubag 1,000 mao na to. Ang iyang tupad kuno gibaligya 1,000 ambot lang. Ang kaning isda inyo na din isulod sa ref. Kay basig madaot na Daot gini kay daot na gini dito sa motor. Kasi daot na sa motor. Nahublog na dito kay ugdo. Sige. Sige ta butang ito sa rip daan siya. Ibutang na ito ka. Limpyuhan sa nadaan. Unya na kay magpahuli sa takadali lang ako na maglimpyo anak mata ko niya alas 12 ako na ana bahala. Panawag na ko sa inyo cha. Kay kamalaka. Sige. Kani ako na ani ako na ani kana na sa ibutang sa rip. Oh, kanaa. Maubani ko Nya karon daghan kayong salamat jud kay naay nagpadala from US. Thank you so much, Madam Rachel. Daghan kayong salamat from Binwangan, Misamis Oriental. Daghan kayong salamat sa imong gi-share nga blessing sa amua kay nalipay pud sad ka sa among mga video. Maunang pasalamat ko sa imuha Madam o kang sir. Thank you kaayo. Nagtila-tila ang iro. Ugma na pagkaon kin na kay bukog dasan. So karon ako nang ihatag Madam ang para sa kang Eva og kang Langlang. Daghan jud kaayong salamat. Diara ang imuhang gipadala Madam. Diara tanan. Diara kay wa man tay istan. So hawa toy dili man makaon toy. Oh. Diara tanan Madam ang imuhang gipadala. Dani naingani ni among vlog karon kay walay istan. Nya maorasad ni Dani ang naihayag. Diara Madam ang imuhang gipadala 1,000 hawili sa 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 500, 600, 700, 40, 20, 30, 45. So, di bali 5,745 ang imuhang gipadala sa amo. Daghan kaayong salamat jud sa blessing nga imong gihatag sa ako. Nya karon atong ihatag sa kang iba ang diara. Ko panati. Ha? Dili ka? Ala dili siya Madam. Diara. Para sa imo ka buok. Ha? Tulo ka buok. Tulo ka buok unsa gusto nimo upaton o sige diara. Di tanda ko kay ang tulo. O diara. Madam ako nang ihatag ni iba isa duha nagwana nang lupa na lang. Kuha lang. Kaya basig kupito na iba. Salamat. Kisa na siya. Ha? Kisa na siya. Si Madam Rachel. Madam Rachel, salamat kasi na Madam Rachel. Salamat pag ati ha. Dili tungkol sa imo ha. Tarungan mo istorya diha, iba? Sa Tagalog na. Oh, ay English. Ma'am, thank you very much for cash Assistance. assistant. Oh, nya. Sige na, istorya. Wala ko magdawa. Mas ko nga sabi ito kay nati sa ate. Nadi surprise nga gisaba. O sige, anong masasabi mo? Kuan murag ibig mo buta pa ta kay lakom sa daanin na salamat. 3,000?
Ko ba ni? Sa gusto nimo padugangan din nimo udi lang. Kay wala na iniwa diyan. Ato pa malitungaon ako itulutig ato na ikuan Ayaw diha kay imo na. Imuha ng kagalingon. So karon madam, ako na po dihatag ang kang lang. Ate bising prank naman siguro niya. Ha? Prank? Kung ba ano nun? Lalas nga buwian sa karon. Dali man ni prank ka nila kay ka mamibig ay papakuha sa kural. Ande ka ba ni nakoy? Patunay mo siya ka mamibig ito. Kuha na iba. Kuha na ba? Yan madam, ako nang ihatag sa ilaha. Hoy, nakabantay ka nga naa pa tay kwarta katong kang kuan Sir Andrew. Oh, 200 ka pin. 200 pila man to? Nakuha na man to 15. Nako ag bitsin, uwil, nako ag bitsin, nako ag magic sarap. Pila may nakuha dito? Mabito ko sa inyo nga ako ni pahawit basta nagkuhaan na dito nalito sa Surpi ako kitaguan. Sige. Kay ang 1,000 ihatag pud sad sa ako di ara. So daghan kayong salamat madam. Di ay nabilin nga kuan 745. Naaman mi tigom-tigom kay. Naila ko yung padawataan ang hulog-hulugo ti kay pagkawala kay nabi ko mga estudyante usay ka dito kakuha. Ako tug registra ba. Di ilisan to nimong G's. Basta itali na to ang kuan. No, so may papalit daw ani. Ha? Usay papalit daw ani. Ikaw na bahala na kung saon nimo na Oh. Na, ibayad na ko ni sa sakyanan og sa kuan katong sa kasal 380 og kasakyanan dayon. Oh, tay sa pa ayo sa dito sa ta. Kuha sa tuuna ang katong kwarta nato ni Sir Andrew. Kuha sa Wala to kwarta ni Sir Andrew Lab ka sa bag nga gibitay. Kay para ato ni siyang ipundo kay para kung kintay na atay panginahanglan sa atong vlog nga naipaliton na atay magamit. Kay ang 1,000 ako di naman. Yang 1,000 nimo lang aha naman. Oh, di ana. Thank you so much. Naghatag. Oh, so karon among ilista kay nakadumduman ko nga naapay kwarta katong niagi. Oh. Kay 200 pa to kapin. 200 pa to kapin kay 243 niya nakuan sa ay pila tong pusporo? 5. Oh. Oh, di ba? Nagikuha na sa uwil dayon to da. Kuan sa uwil. 20. 20 ka uwil? Ay 15 to da. 15 ka uwil. Una man to 5 so 10. Oh, dayon magic sarap dayon. May sarap rin 2 ka buok. Oh. 12. Oh. Ay pinatang nakuha. Sige na karon na kay may bawaan nato to karon kay naman kuno siya iwa mga G's. So di ara amo ni siyang ipundo sa among panudlanan. Napijili na nga karton. So daghan jud kay salamat. Ala pa salamat sa Madam Rachel. Thank you so much Madam Rachel sa imong gihatag nga blessing. Ala taga Binuagan biya siya. Nya paguli nila pon pista, i-invite kuno ta nila. Og thank you po so much sa imong ate Madam Rachel. Mia sa imong pag-uban sa amuha nga nakadawat sa blessing. Mao nang maningkamot ko maskin gabi na kayo maningkamot jud ko nga ma-edit ang video nga ma-upload ayon. Wala makatagbo-tagbo sa halas. Laban ng Japon. Hala iba. Nanagyaw-yawa na siya. Bati nga na siya ganun na di na 3,000 niya madam. Nya amping mo diha kanunay ni sir. Thank you kaayo sa mga blessing. So kani ato ni siya karon kay nabayay time nga ang atong vlog kuan na atay paliton. Oh. Sige. Ila naman lang na anabilin. 200. Nya amang G's na nang ina. Wa kay kay balon sa bata ako na bayad ugma. Nah, niyati na ni Di bayad gi. Ano? Oh, G's. Oh. Bayad quits ang barangay ha. Oh, quits na ta. So karon ato ni siyang itali na pod. De, naman ni video ebidensya Ikaw na siya. lang pudi lang nang pahawid ng gigakuan. 5 6 7 8 900 20 Ikaw na lang anit, no? 30 40 55 955 950. ebidensya ni siya 955 ayaw biya jud ni gamita Bayad naman. kay ato na oh kana Pwede na nasa imo ti. hilabtan na ni iba ang Jeez. alikansya unya G's unya iyan ang nabayaran pero basit imo gabito na 500 ha Kaya nagkakahado kayo anak lay kay pay kuan basta may problema ang kakudi akakuutan. ngano magkuot ka pa man nga naa pa man ni imo budgeton oh sige diha na nasa imo ha lang pila 900. Hawi sa lab 953. kasi 953 ha 55
Pila? 955. 955? 55. O sige. Kay kani, naanapod ko himuon nga vlog, naanapod ta himuon nga vlog, atong ipapremyo dani ang 400 puhon. December. Ha? December. Sunod adlaw pagkaliwa sa kasal. No. Pwede ra no. Pero ang manok nanong wala pa man na ihawa. Wa pa na kay wa pa mag-abot. Ay ihaw na nato na karon. Na di ba mao tunon sa bato so. Aw, mao ba? So kani 955. Sige. Nya madam, daghan gyud kaayong salamat, Salamat. sa blessing. Daghan kay salamat ma'am. Thank you so much. I love you. Good night. It's a prank. It's a prank. Ano masasabi? Thank you, ma'am. Ikaw bitaw kasi daan ka mambik na daan kay papalit sa kuan. Sa kural. Ako tibala ko rin man balik. Nako pagbitaw ako din pura ni. Bitaw. Joke ra to ah. Tinuod na na. May na lang sa kursa graya nga mga naos ko to. Daot dito rin. Prank gani. Bitaw. Di ara madam ako nang gihatag sa Nako imo. imo na bitaw nimo asa to imo wa magbalik pang makakaon mo balik. Nara mo Siguro gud kay ako. musa imo da busulo nimo da sa kita bag imo. Naraman ako ah. So daghan jud kaayong salamat Madam Rachel from Binwangan, Misamis Oriental pero tuas siya karon sa USA. Thank you Shout so out much. Thank you so much Ate Ningning Lax. Shout out sa imo ha. Salamat at Ay, thank you for watching my video, Maya Mia. And thank you so much Mami Vec. Ako nang nakuha kaganiha ang imuhang gipadala sa akuha. Daghan kaayong salamat sa tanan-tanan. Kontrabida tinggi ate yan. Kontrabida kastahan ka. Unsa man? Kamamibik daw ni. Ipabay sa panday. Oh, mo na. Di magkuha sa mga ito isda, di amo prituhon ti ha. So thank you so much. Tanan-tanan daghan kay salamat ug diri Thank rami you so tanan. much. I love you so much, guys. Thank you so much. Bye. Sa blessing, ma'am. Shout out, thank you. Shout out sa imo tanan. Ate Ningning Lax, shout out. I love you. Ingat kayo always. Yes. Bye-bye. Abang-abangi ang gown-gown ugma. Nana na makeup. Thank you po kay ate sa imong pag-sponsor sa makeup, sponsor sa soft drink, sponsor sa buki. Daghang salamat sa imong pagtabang sa kanunay. Amin. Ato sa buki. Sige na. Bye, guys. Bye. Bye. Thank you for watching.